Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Kung nato ko mangutan na niya, bi, kasapaan ko. Oh, Hala, Kamo na? ako'y Ala, antang mama ko ya. patay, saks panta. Nangandam unta mong daan sa inyong mga ilisan para ugma kay klase na. Mura man lang hinuon mo gwa. Kisa may mahibilin din ni sabay kung mangiskwela na mo. Relax man hinuon ka ayo mo. Ikaw sabdodot, maguwang ka man. Ikaw untay mo pasunod sa imong manghod. Dili ka ikaw na hinuoy magtinapulan. Man ko magtinapulan ma. Tubag para ba? Ay, husto na na ko rin na. Husto na. Kay may istoryahan ta. Ikaw sabdodot. Ha? Di man gud maayo nga mutubag ka sa imong inahan. Si Miles, naghilom-hilom lang. Ikaw mo ko misulti nga wa ko magtinapulan. Good. Buntag pa gani sa iyo. Dungag naman gani kung daan sa dili pa ko matugway sa mga kanding sa kabaw. Ay, oo, lagi-lagi na hibaw mi. Husto na. Bantaye sa to ninyo ni Mas ang tindahan kay mag-anda mis mama ni mo Corinas atong paniod to. Mura man to sila naniid nato, matansyang. Basi nabati nila ang atong panagsulti. Na, ambot adto. Ay, ikaw man sabgod. Kumpiyansa ka ayo. Kinsa masab ko'y magdahom nga diha na daig sila sa duol. Na. Ayaw na lang tong isuod sa imong buot. Wa tingali to sila'y nabati na to. Unya ako nakabati to sila, ma. Aw, kung nakabati, magani sila. O saman. O sabay imong gikabalakan. Di ba? Ang ako lang ba nga tingalig. Tingalig unsa. Mahadlo kang musulti sila ni Francine. Basin. Aw, ang ako, managana lang ta. Sige lang. Kay ako'y makigsulti atong duha. Panagaton ako. Kay kung gusto gani ang imong pagtuo nga nakabati sila sa paghisgot ni nga ni Gregi, ako ray mo pasabot nila bahin ene. Maobito na rason, ma, nga di ko mo paggamit ila sa cellphone kung wa ko. Nga sila ra. Aw, kada. Gusto na. Hala, sige. Kay adtuon ko tong duha. Pagandam na lang diha para sa paniod to kay ako ray mahibaw nila. Wa ko kasabot, kuya. Naglipog ko kung nga nung... Unsa to? Maingon si mama nga tungod ni Tito Gragi. Naglibo gani ko kung ngano. Ay, naglibog ko labaw na ka. Ako na sige na ko hinuktok jud. Nalibog di ko ani, dugay na kini nga panahon ba? Ha, Kuya, libog sa kano. Da, nilipog. Katawa lang ko ni mo, kuya, eh. Sige lang kag kalipog diya, kuya. Hala! Kuya, ha, jam. napaingon din ni Lola Tansyang. Ay man. Awa. Siya na. Siya jud. Siya. Dili ta mag-istorya. Nga. Hala, dool na. Hinuktok lang ko. Hilaw man lagi mong duha. Saman. Nalaaway mo. Dodot, Miles. Wa man, Lola. Nakinuktok naman ko dila. Ah, Wa man miyaway. bitaw. Lagi. Paminaw ha. Paminaw. Kamu ba? Naminaw mo na ako, Dodot, Miles.
Naminaw la. Ikaw, Miles. Naminapod la. Ay, bitaw. Kung wa mo'y nabati sa among panagsulti ni mama ninyo ganiha, okay ra. Pero, kung may nadunggan man gani mo, ayaw na to ninyo isod sa buot, haba? Ola. Dodot, Oh, la? Oh, lagi la. wa man gyud kaha mo'y nabati. Oh, wa man mo maningog. May nabati mo o wa? Dili ra ba maayo ng mamakak? Dili ba, Miles? Nay, si Kuya Dudut lay. Ay, Nawa, Kuya Dudut lay. unsa mong kaway? Apilong dyan to na niya. Unsa may ako? Dodot, ayaw pa makak. Inuktok na to. Ayaw pa makak, Dot. Unsay nabati ninyo ganiha sa among panagsulti ni mama ninyo? Kon. Na nakadungog masagod ka, Miles. Miles, Huwag ka na, Lula. Miles, Katuraman tong maingon si Mama la nga si Tito Greggy ang hinungdan. Maura. ay, pastilan. Naibong lamila ba? Kunya no nga nagkiskot si Mama sa inyong pag-istorya nga si Tito Grigi ang hinungdan nga ingon ana siya. Ay, Ginoo ko. Ay, pastilan. Kadto di ay. Wa ra man gud to. Nagisgot me bahin ni Tito Greggy ninyo kay nakahisgot mis mama ni mo Corina nga mauwaw mi nga dili magpabayad si Greggy sa nagasto niya sa pagka-ospital ni Miles. Oh? Kay tanawa ninyo ha. Naminaw mo na ko, Dodot, Miles. Oh, lala. Ako pa. Naminaw la. Abi ninyo. Dili magud gusto si Tito Greggy ninyo nga mobayad tas kwarta niya nga atong nagamit sa pagka-ospital ni mo, Miles. Unya, dili di ay ta mauwaw. Ha? Daghan na gud kayo og natabang nato. Labi na ni Papa ninyo Francine si Tito Greggy ninyo. Dili ba? Sayod gyud mo, anak. Mituo ka atong duha sa imong gisulti, matansyang. Ay, sa motuo silag sa dili. Ang importante nga naatay gihimong rason, Corina, nga maunay musud sa ilang huna-huna. Maong ayaw nagkabala ka diha. Pero ang ako lang po nimo pa. Nga ayaw palabaan ni ng imong kaislitas mga bata. Aron nga dili sila malain nimo. Ibutang sa lugar kung mag-inistrikta ka. Kanang dunay klaro og tinuod nga rason. Kana bang dili magka-question si Dodot og Miles ini? O saman, hisabtan ba ko nimo? Ha, Corina? Hisabtan ba ko nimo? Wa man ko makasabot sa gisulti ni Lola Tansyang Miles, oy. Hasta gani ko. Ug si Lola Tansyang sabo. Dito laban ni Mama Corina sa? Mura bitaw. Ay, Hay. mayon tag makatawag tang Papa Francine karon. Kay klase ba yaog mo? Bitaw no. Inas Mama Kuya. Di ko dara, di ko. Hmm. Bahala ka dara. Naman. Bahala na pulog. Dili ta katawag ni Papa. Masukor sa punto siyo. Likay na lang to. Nakapadaan naman no kwarta si Papa Francine ni Mama Kuya. Unyag nakapada ha? Basin ba daghan og kwarta si Papa? Unya. Silpon unta ba?
Di na ta mag-isikot ana oy. Na, sabot na ganito nga magpaabot ang palitan tang papa. May bayranan pa balagi si Tito Grigi lagi. Hmm, May bayranan palagi ta. aw, Kagets ka sa ko ingon. aw, May bayranan pa ta ni Tito Grigi. aw. Da. Oh, daay no. Limot ko da. Mayo kay nakatawag ka, day ko rin. Nanawag ko, Francine, aron pahibaon kang nakuha na nako ang kwarta nga imong gipada. Ikaw na mahibawa na, day ha. Ang importante nga, dili mo magutman diha. Unya, papalitin mo kung sa kinahanglan ni Dodot ug Miles sa eskwelahan. Ayaw ka bala ka, ana, Francine. Unsa man, nakapalit na ka sa ilang mga gamit. Pila pa lang kagamit nila ang akong napalit. Kay naapiki pa man ko adto. Kay wa ka pa man makapadaog kwarta. Pero karon kay niya naman, kompletohon ko na tog palit ang ilang requirements sa eskwelahan. Siguro alang yung tao na day. Kay maluitas mga bata kung maro tayo way gamit sa eskwelahan. Lagi, dili na ko mistil pang sultihan, ana. Sorry. Nagpahinomdom lang ko. Oo niya, mao na to. Balik na lang niyagtawag sa hapon. Kanang maabot na ang mga bata. Kung dili, kanang mga sayong gabi eh. Layo ra ba si Dodot ti ay? Basin magabian to. Kay sa lungsod na ra ba siya nag-eskwela? Oo. Ingon na lang. Kay paulin sab ko sa akong ipuyanan ng mga orasa. Sige, Sing. Bye na. Kay daghan pa kog buhaton diri. Sing? Sige, bye. Bye. Karon pa na ako mahuna-huna. Nahusto gid ay si Francine sa iyang giingon. Nga dili maayo nga diyot-diyot lang magkasulti mi sa cellphone. Kay di gyud kalikayan nga mamiss na ko ang iyang presensya. Dili lang para nako. Para usab tingali niya. Pero nakasapot pa ako. Sa tunada lang sa iyang inistoryahan karon ug sa nanghaki namong panagsulti sa cellphone. Masapot cute nga nadismaya siya nga dili kayo ko makigsulting dugay niya. Sorry, Sing. Pero dili lang ko gusto nga bation og tumang kamingaw ni po. Pila na kini kay gayon nga. Nagkasulti mi si Corina. Namurag, kanunayin lang siya magdali. O marabag wa siya interes nga magkasulti mi. Diyos ko. Ang sibot pasabot yan eh. Dili ko gustong magunaw na o dili maayo labot ini. Maluoy ka, Ginoo. Si Greg kini mi tawag. Hello, Greg. Greg, kumusta? Hello, Francine. Okay lang. Ikaw, kumusta naman ka? Niya, Greg. Gibati kamingaw sa akong pamilya diha sa ato. Nadawat nimo ang akong text. Nag-message ko ato nimo. Ato pa to nga miaging... Yes. Nabasa ito na ko tanan, itong tanan mong messaging. Pero, huwag yung ko makareply tungkol sa grabe yung ka-busy lagi na ko dire. May mga meeting ko nga kitambungan o dagan ko commitment dire. Mau ba? Way problema, oy. Ikaw pa.
Iko gani kay ko nimo kay basinog. Busy ka pa karong higayuna. Kuan, medyo. Pero miyatag lang yung kong panahon ron nimo nga magkatawag kay basig magtuo ka kung anong wag yung kong magka-reply o magkatawag nimo. Sorry kayo, singa. Wala gyud problema. Kasabot gyud ko. Pero kadit tayo na. Saman. Magpadako ron nimo sa among bayad di Corina sa kwarta nga nagamit nila sa pag-admit ni Miles sa ospital. Ikaw ba? Di ba gignan tumang ka nga ayaw mo itong bayre? Tabang ko lang ito nimo. Pero Greg, Ayaw pamugos ha? Masukod yung ko nimo pamugos ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!